Wala ba? Hi. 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 Ano lagi ka? Tama na ba ka? Ang barangay, oh. Sige pa, level 20. Nalagi ka. Ikot po mangko. Ay, mo ba? That's good. Mo di ay. Dali. Hi. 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 Bi, pagunita ka, Bi. Ha? Si Gunit. Gunit ka, og? Ikaw, uso siya pa igulitin mo ka. Gunitan dyan ako. Gunitis ako, Bi. Ha? Gunitis ako ka mo. Igutom go. Dali. Ubuhay mo sapatos sa'yo, Phil. Balong go. Ah. Taday. Sige, pagkano mo day? Gimingaw ka na ako. Wala. Gigutom go. Ay, salamat. Ah. Nagluto ko. Eh, guto man ka, ikaw pagluto. Adyo ka limpi sa balay, kasi guna-huna ni mo. Wala na pa, hindi ni day. Naapa, uy. Kami, maglami ni day. Sige na, pagluto na ni Raul. Nato na, mantika dito sa konong gamay na kaldero. Diyan. Pero, kano? Dili ko magprito. Kaya po nagmantika gamay, ginuot ko. Fry. Mag-deep fry wala, ikaw na ilo. Ano? Gatong frying pan ba? Pangita dira, kung nakakitaan. Pati ito sa baba gani, no? Ano ba yung make-up ni mo na this red? Ana man na, para dugi makuan. Di ba ako ginabot ako make-up? Pero ko nagagamit. Wala ta niya, ni pala itong gilata itong niya giday. Nadira ko. Asa man? Nadira ko. Pinakalas. Ay, salamat Lord Jesus. Okay na ni, uy. Okay na na? Oo. Makana ka? Oo. Kaya gusto gulay? Kapoy luto, uy. Saan siya? Uy, sigating man. Kapoy na panarabaho niya. Uy, balay niya. Uy, pagkaon. Gusto mong klase. Di ba yung gubutas balay na? Niuli ka. Niuli ka, aron nga. Unsa? Kahinlo ka. Nga karon, walay. Binuang namin, dahil asa naman dito. Race day na ako! Ang series din, nagpadala ko kwarta. Para magkakuhan kagkatabang. Sus, binuang namin istoryakan mo eh. Oh, Inda! Asa masinday? masama na, hasta mamugawa. Hasa? Pero, mauni imong gibuhat dire. Samtang wala ko, kainom ka, tanawa ko siya naman magpuro mo na mabutilya diya. Binuang naman ni Day. Day, binuang naman kayo ni. Hindi ka pa akong away. Tama ng away na to. Pagka na gabi, permulian ka. Day! Asa mo ang ipangpadala sa imo, Day, Day? Binuang naman ni Day, uy. Dili ra ba lang akong trabaho, Day? Nagremedyo si pare. Paminaw. Gawas, Day. Paminaw, nagremedyo si pare. Siya, mare, pamredyuha ko. Oh. Ako kiparemedyo. Muna ang kita ni mo, ginakuha ko siya, ha? Ano man? Si Paring? Oo. Si Paring. Best friend mo ni pare. Nagparemedyo lang ko. Sala pa na? Imuha ng isa ka anak. Kaya kiliwat mo ni si Muha. Ang isa dito imuha. Kaparini. Ay ni Kwa. Mag-isa-isa tag-anak. Kundi ka... Binuangan lagi, Day. Kundi mo, Day. Binuangan lagi, Day. Mag-istorya ta. Dili, agi na ito tulpo. Asa mga plato nga ang ipapalit sa imo? Kinsay na rin. Magsulti ka sa tinuod, kinsay ka ato ang ibalayan. Hinday! Inday! Hinday! Pagtanong to ba? Hindag. Kanang matago ka dara. Mangguna. Ayaw, gamitan mong mata! Sa Europe pa na itong ipalit pa na nilo. Sa kampudya to. Ang tanom, nanungwa naman ang ito po na eh. Nanungwa naman ito po. Asa ba itong mga plato? Natira. Ha? Kedua. Muna kay Bawa na ni! Bawa na ni tanan! Day, 50,000! 50,000 taga-bulan akong padala ni mo, maura ni nabilin sa mga plato. Kani! Kani ko yung pakanon ka atay. katong na nagbaha, nag-donate ko sa simbahan. Sus,
Nya day, kumusta man to si Kuanay? Isa magud pa rin. Siya. Dili ato si katimo maring pod. Si Maring Silya ba? Before biya ko nilarga, ay ha ko nilarga baya day, murag tinuod na kong giingon ni Linda. Sabi si Linda, kasi mo pala si Linda. Mga Dong, babae yung bibig. salamat dong. Gapo kay ka dong. Pagpuyo na mo. My God. Ayaw na naman. Bakit? Ay, gapo. Apo, di sa kung paano ay dodong ay. Ipudol na po mo.